Gibaha na pipila ka bahin sa Mandawi City kanina buntag human sa kusog nga uwan. Apan itandi kaniadto di na kayo taas ang baha ug dali usab kining nihubas. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Epekto sa pagbunok sa kusog nga uwan sa Mandawi kaganihang buntag, may pipila ka dapit nga nakasinati og pagbaha. Sama nining gawas nga parte sa Mayor A.S. Fortuna Elementary School sa may barangay Gizo nga Gilunupan. Problema kini sa dapit kung kusog kaayo ang uwan. Samtang usa sa gimonitor usab sa City Hall ang baha sa Lopez Haina Street, Barangay Tipolo, usa sa nailang flood-prone areas. Apan sa obserbasyon, dili na kaayo taas ang baha ug gani maagian ra gihapon og sakyanan bisan mga motorsiklo. Ang taga City Engineering Office misusi usab sa sitwasyon sa mga apektadong lugar kaganiha. Ilang obserbasyon, mibaha man tuod, apan dili kaayo taas ug lahos-lahos naman ang dagan sa mga sakyanan. Mga usa ka oras una hingpit nga nahubas ang baha. Dili mong ang medyo identified nga napay nabiling nga baha kagid. So around 1 foot ang baha among na-observe diri anang orasan. Currently around 11 mo sa karon. Kuan, wala na may... Sa maong dapit, gi-establishar o giukab gyud ang mga manhole dayon gilimpyuhan. Gikalipay sab sa mga opisyales ang pagsanong sa private lot owner sa improvement sa usa ka taytayan sa ilang property. Mitugot nga trabahoon sa syudad ang pagpuno og culvert aron mudako ang outfall sa tubig. Gilaumang makatabang kini para masulbad ang suliran sa baha sa maong bahin sa Tipolo. Napami yun ang hula butangan gani og crash trap yang area para ang barangay bisag on a weekly basis kaya niya by themselves sila lang mag-limpyo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.